Ganda ng tanawin, pre. Nindot kina siya. Sama nimo. Pero pulumulok na no. Pulumulok. Tora. Aga pa rin kadung dito. Last na namin diri. Sa wakas nakaabot kami sa Sanchez Peak. Anami diri. Kami na lang tikang. Kabot nami. Salamat. Dan tapuin ako nila misanan kay di. Abot nami. Abot Wala nami. na nata diri dam no? Pa? Mga rane? Wala pa. Nadi ay. Wala pa may nakitaan. Palos Oh, kompleto sila diri. Nas may bulak. Oy. Asa naman si Kuan? Si katong isa. Oh, duro. Yung isa kaditoy ani. Sky, oh, asa na? Dako sa man. Hala, ayan pa may ibalik ang badyang sir. Kem palihog